Bruce Darrell sa Singapore, shoutouts sa Southside Vape, Perfect Clouds, siyempre SLC, salamat, Mami salamat sa R.I.C, ako ilong salamat, siyempre sa Ground Zero sa pagkahuwag sa ilang video. Salamat. Yo, masama-sapa ko! Yo. Ang una aduwa, Peter versus Kenz. Sa ako wala. Gikan pa sa karkar, magsama-sapa para kang Kenz. Yo! Sa ako to, gikan pa motherfucking Minglanilla. Peter! sa UG. Yo, react ako din tayo. React na daw, humano na to sila. Nagsampo na sila kanina, mauna si Peter. Unang banat para kang Peter. Yo, check! Unang duwa na karong gabi una sa ingon ani nga liga. Ako na pud ang magpagarbo sa inyo ha. Sugatas ako sa inyong masigarbong palakpak para kuan pag-ana. Veterano, gikontra sa bag-o. Pure rhymer, kontra sa beginner. O ako beginner, but do it better to make a winner. Ang kadaugan lang tsansa nung makabot. Samutag gikontra ko suway buot. Nga murarag lisang ka ang kurakot sa kurakot. Kenz, argot mag-storya ta. Nganong, Kenz, di ba, Agent Orange ka? Nayata, bugal-bugal man sa din iya ka. Kasi tuon mo sa rin battle, prospect, gusto arag 50, maka-James Goodman na dayon ka. Sa Agent Orange ka? Agent ka? Ugong pagtaiwa ka? Wala pa ka nakaila sa kuha, pero nakailan ako sa imuha. Kaysa pag sinugatay sa mga litra, naapot ang higayon na. Sa duwa ninyo ni Angelo, ang Giro pa ka. Nakahinumdum pa kaningalin niya. Magbaha og dugo ang karkar kung mubuto among kargada. Mubuto among kargada. Ug ako nakapangutana kung saon pagbuto sa inyong kargada kung ang inyong kargada espada. Ug nganong magbaha og dugo ang karkar kay unsa? Gamhana na inyong kontra. Sige, gamitan na imong kaisog diri sa Mingla. Basin nakalimot ka nga taga Mingla ang imong katubang ug ang imong kontra. Ug Climax, wa ka gabay. Ikontra ko nimo aning o malang nimo waswasi. Pero bilig ko niya ang kontra. Kay layo paganin animaho na. Kapay forma. Maghinambog magaragara abi nimo si Kinsa. May pambuang nimo do kahadlukan pa. O pati kay kag naong pre ayo nakalimti. Sa kabati sa imong nang mura kami ugom og tae. Bitaw, ang pagkatao sa kalibutan dili jud na malikayan. Daghan man taming gwapo nganong bati man jung uban. Bitaw guys, mas gwapo pa ko nimo bisag pangutan-on pa na nimo sila. Kay kung mutubagan na sila mas gwapo ka, kayata udangon taning duha. Bitaw, pero ay kabalaka wala ay kumanaway nimo pre. Gwapo mo gid ka, murag gaba nga og babae. Unya kung makoy sila sa iyang barkada mamira. Si Kenz gipapauli, gipauna. Oh, wa ka bantay sa akong istorya. Gipauna kanila. Sa laktod pa ka istorya, gipauna kanila. Unya, sakit na. Wala pa. O sige, sugdan na nato ni. Iandam imong kagalingon, ikuan kag kinabuhi karong gabi. Dakpa ning tawhana ang kamot, ang tiil, bukusi, para dili magsalba ang baba sa ungi. Tugunan nito, bastrok diri. Turuturon ka na ko daan o nakanakukwaan o kinabuhi. So sige na ko ni mo bastrok, dili na ka makalihok. Sa akong kuyog rong gabi, ang mukhang sabutan pre. Nang ulo yataki, ang liog ng saki, dili dugayan, ablihan ang tiyan, hulboto ng tinai. Ayay piste, napiksan ko sa iyang tae. O karong patay na naman ka, bilaran na lang kag siyang kagabi. How ironic, mudayor ako sa karkar para mubilar og tulo kagabi. Akong hinihinayon og patay imong pamilya, managitawag og broken family. Sa kumpiyansa bro, kay
sa pananaw nimo, ayoko ikumpara sa buwak nga bildo. Buwak nga bildo, pero hait ang mga liriko. Okay. Sa nagdala sa event, nakaingon mo nga pabor-pabor na sa ilaha. Kaya wala mo kabantay, beginner pa lang, pero on stage na. Pero sa inyong, dalang salamat sa inyong pagdawat, hindi mo nakasaliga. Pero sa inyong pagdawat, wala man sa tamo bigua. Nakabantay bitaw mo. Round 1 pa lang, bughan na ang kontra. Time. Siya na kayo mga busy ko sa trabaho mo. Yo, kung panipiter, manimaho ko namin. Pwes, ang karkar dili na mao imong sulti. Kay buto lang naon, dili na pariya sa imuha nga das kahig. Butsabot unsahon ang taga Minglanilla mga weaker kay na brad layo ra nas karkar di mi mang palupig. Yeah. Kung mabanaw ko nagdugo kay kontra ko na kay ko unsa ko numig puro ko numig no gamhanan dili ko magpabanaw og dugo ron brad kay imong patay kay akong buklad diri sa simento tibuok kalawasan unsaon man nya manimaho pa kuno kung tae but na nga istorya ikaw mo'y manimaho og tae kay iba ligis tikas truck di karga o adto tikas gawas dadun tikas akong mga bara iguman nimo paligis brad iguman mo paligis brad pagkamatay na total wa man kay buot kay bag-o pa man ka pres para kanako akong siyangon akong tingog para sa akong tingog babayok pero sa bag-o lang na ako na kontrab siguro saon di ko bation o kahadlok lain sa bag-o para musuod sa kataas sa akong gusok balik kay kusog imposible ning mailog kung putlan ko ni sliog ako ang mananabas sa duwa walay vines makirog dili ko dibi kay iluardira akong ripin dadun tikas akong bara kay dadun tikas kwartos akong bara ana pa maripin istikard ko no yang utok para na ako dili kay ako ang memory built in sige sip mo ko ni mga bag-o sip mo kaning bag-o aron ingnong insin sige tikang pa para sa sentro para kibaw ako sa ko kakrakin sige tikang pa para sa sentro para unsa ko kakrakin ang ana ning inyong idol mura ni og amaw ibaw mo sa kabanhawan isulo ang video sa amaw wala niya gi-upload ingana mo ko lang mga talawan dili ipakita sa kadaghanan kay isulo ang video ingana ka desperado gusto mo daog ambo ang sulod ang video para makuha lang info freestyle na lang ni wala ko masuwat round 1 pa lang ni Brad pero aksyon nun di kagabugat ako lang pasulti para wala din ako mistil pang magbukat saon raman nga uyang raman gud kayo ka dili ko gusto mo kontra og bag-o basta sorry sige mong di ko busog di ko gutom sa corona kini ang gilap dun sa dagat gilap dun sa ako ang bara gilap dun sa akong bara kay apuradong mangingisda nga gustong makuha sakay sa balsa patay di ka usa ako'y tawan diri abang nga manapa di ka masalba brad bisag balas pa imong gamit patyon ti ka brad nga dili bation pa sa sakit ako'y motiwas ako'y sikretong motiwas sa pagpatay nimo kalit bang Time. Round 2. Yo, saring batil, bahalag makaingon mo nga dili kay kumayo. Basta ako lang magpasigarbo, akong grupo, lipay na kay ko. Game. Dabarkadas versus Mandurugas. Karong round 2 suklan gyapon kanako nga di na kinahanglan mo atras. Tunggap ug Batangas, tuoy mong luha karong gabi una kay mag-ambok sa imong pagadimalas. Bisag kung saon pa nimo panghugas, kampat gihapon ka sa kagalingon nimong dugo, ingana ka brutal ang dabarkadas.
Pero tanaw nimo barkada rami man, dili mi kahadlukan o tinuod na kay karong gabi una, ikaw among pakpakan, ing ana lang jud mi mag-uban kung ginsay luoy mo among agakan. Gabarkadas, grupo nga may kontra, grupo nga peaceful sa usag-usa. Bisyo, food trip pra ang tirada, wa mi magkinahanglan ng shabu o marijuana, ay amo lang, marungi pagkabarkada. Pero kung na'y bangka, among banggaan, kung na'y magpabumbuang, among sabyan siyang pagabuang, di man ibrat, dali aming suyaan, pero dili angay hilaktan. Og moingon ang uban diha, moingon nga nakay grupo wala kay ayo, ayo mo paging ana ka si Dito, kay dili tanang grupo wala ayo, napay tarong nga grupo. Dako example ang barkadas ug wakoy nga grupo, kung dili mo tuo, so ay sabi ninyo para tumusukot kung asa kutok ang inyong pagka-desperado. Pero pasalamat gyapon Miss Ginoo, nahimsog ang among kalawasan. Bisag sa tambayanan rami niya gibutang, manigarilyo, moinom kung dangatan, dili masad mi ambisyoso nga mangita pagkamahalan. Pero bad influence mi tanawon sa uban, kay dirty look daw ang among kapurmahan. Una mo mong look daw, yung una-undaan ang barkadang isabyan. Nabarkadas, o mao na mong grupo. Tabangan ang usa kung kini problemado, tambagan ang usa kung ang iyang gibuhat dili maayo. Kung ang usa musud og gugma, tanang barkada suportado. Problema sa usa, problema sa tanan mao nay tinuod nga amigo. Tay. Nabarkadas kuno iya kuno gisakit sa pila pa ka bisis, dili mo gahi brad sa giapil pa niyo si Chris. Ha? Kung di ko mo underestimate bako sa akong paglangas, pero sorry, numerator ka brad mo. Di kalabaw ang naa sa taas, ako napabilin ko ubos kay tibuok akong taras. Sa match up, ikaw ang gitapad, pues saw ako pagdapat. Sa match up, ikaw ang gitapad, pues saw ako pagdapat. Wala ko sala, ikaw ang alas nga mutapal sa akong paglapat, ibilin tikang balda sa labad nga buhat, sigurduon akong tastas para wala na kay satsat, mabuloyon kang mabago nimo ako muukab, antusa imong kabanga, natural na bago ang mga ab, matubang ko o mo personal, pero ang trabaho mangluyo, Ricky nga mo backstab, sabay dungan sa pagbukbok, ing ani akong klasis mo backjob. Inan akong klasis mo backjob, karong niya ka sa ground zero, plain ra itong tablado, pero karong isipon ko niya nga stage, magka-cancer ka, kaya lagi mura ka o grab, ipakita na nako kung sa ko kabutal, kaya ana ako ang hub, magbakasyon kas akong mga punches from brad, literal nga, mag-summer job, halin ba ako ang mga lines mismo kay kini ang tinut-anay nga priceless, kini ang tinut-anay nga priceless, dili magsilbi imong pagkabuutan sa ipakita pa imong pagka-guidness, nakuha ning rounds oras nako dili worthless kay wala kay trabaho sa mga punches, literal kang jobless. Mong sa ground zero and pangita og kahayag ya wala kay makitang solar crest, maghuot lamang imong dughan, paralisadong center chest, hilig ka manungog, pero ako hilig ko madakdak ug kumo na dunapay ultra fist, giduaan kag balibali sa kong mga litra, super text twist. Kung mauni inyong manok, sige pakita imong pagpalag, sumsuman toring tanan, masaltada na ning bihag, masaltada na ning bihag, pero patay ni ron ang buang basta muluhag. Ako'y dunay gamit nga laser security, basta muluhag, babag gas ako mga pag-killing spray, insekto ra ka brad, patay kas akong killing spray, nga pagpatay brad basta mag-killing spray. Yo, try. Yo, Last round. lalalala, hayata, isuka ni tawhana, nalalalakot ng malalalawa
mag-away doon sa kuha. Sa akong round 3, siguro dumpildi na doon niya ang kontra. Tungod sa akong nadungog, pagabatian sa imong mga letra. Isod sakto na mga tema, marilakton pagka-istorya. Kung sa pagbantay-bantay, kini akong mga letra, grabe ni Makaluya. Ug ayaw na lang pagpakaroon ingnon nga tirano na ka. Kung dili pa din nimo kaya ang barugan kung unsa ka. Ug ay kabala ka. Kaysa pa nagsangka na turong gabi una, akong pagpanaway ang imong masayran kay akong pagkatawa pero ikaw ang katawa nila. Okay? Mamatay kang magkatawa pinaagi sa akong mga kamot. Kana imong lawas sa gitik ko no kutsilyo bisag sakit sa akong buot og lima ka pa nga pisi nga sakto bang ihigot then bitad hangtod sa imong liog mugot wala na kailangan mo buhat musiga na lang ng imong mata ug ang imong kamot magpangumot ay so ibil di ko anti kag buot bisag wala kay kabuot og Kenz pasabton tiga kung ing ana gani dagwaya o ni bati sa amoa o di bagi katawan kanila brad kasi sila nakabantay sa imong dagway nga marulok nga nanguyab pero dili man sa inon nga gisaway bigag maayo tinuod nga batiog naon pero ikaw dili man sa kagwapo dili sa gwapo Time. Okay. Okay, check. Yan lang ako rin para sa round 3. Yeah. Karon ang tagna sa akong pamuwi para sa akong karera. Abi na ko makontra ang R.I.C nga gahi, manhiman karera. Gawas, kung sabay mapala na ko ani. Gawas sa, wala pa ni tinanom sa liga. Wa pagit ko'y maani. Wapagit ko'y maani. Mung di na ako sayangon ang oras para ikaw tapuson. Kining Peter nga may mong Santos diretso sa iyang kamatayon. Dito sa iyang kamatayon, kini ang wordplay sa Peter o Santos wala na buhi-buhion. Sakto lang ang Santos, may mong Peter. Basin Peter, kay diretso sa iyang pantyon. Patyon! Diretso sa iyang pantyon, patyon. Mira. So sa iyang pantyon, patyon, ha? Okay. Mong di na mauso imong pagpasikaw. Ikaw ang karaan nga mananaw nga bag-o nga ni Sal nga bag Ikaw ang karaan nga mananaw nga bag-o ni Salmot pero nabiyaan ka sa panahon di na mauso imong pagpasika. Wala ka tikas mapasakit kung akong buhaton. Kung akong buhaton, ikaw ang madasuk-suk dili nakaabdan og sukad karon kay bisag ato pang bali-balihon ang taong kuwang sa kay ang taong kuwang sa amuma kay kuwang sa amuma lang gihapon gets mo balira na wong lines kuwang sa amuma lang yapon mo nang di ko malisa og kakapatay nining Peter nga bag-uhay lang sa kakasugod kahit takilid imong kakahintang sa mga kakasunod nga mga kakalisod kulba imong maabtan paniguradong kakaratel ning ana ang bation sa mga rhymer nga di na ako kalibel ikaw ang kaka nga magmarkaron boy nga murag totoy logo sa Gisano monog di ka kapuntos ron kay imo marka brad zero kaka marka zero baldado na inyo kaka mo nagmarka zero nagmarka zero mo nang di ka kalahutay brad sa ako ang istoryaan lang sa ato ang kusog giklaron na ko ni mudaan nga di ka magbalampuson sa imong pagpakigbisog kung weightlifter ka diri sa Mingla pero karon sa timbang na karong duwaan di ka kadaog. Time. Yo! Ground Zero Rock Battle 2017.
Masabatan mga tutuaw! Yo, thank you. Shoutout sa kanang sponsor sa mo. Sa IRIE na po shop. Salamat sir. Sa Perfect Clouds, salamat. Especially sa Southside. Salamat din po sir. Yo, Abotol Mohorado. 3-2. Para na Peter. Yo, judges. Yo, Kuya Bashir, kan boto na ako dito sa Kenz. Round 1, round 2. Ang round 1, pariya sila daog dito sa mountain. Grabe, pero sa round 2 na bitin ko sa setup. So, dito na ako sa round 2. Mga kids. Yo, Tony's One's production na round 1 ihata na ni Peter kay sapol kay ang tira niya. Round 2 puro sit up ihang kuan Peter mas pabor si Agent Orange. Round 3 na choke si Peter so Agent Orange Kenz R.I.C para na ko Peter round 1 o round 2 ya sa round 3 na choke siya so sa round 3 gihatag na ko ni Kenz pero 2-1 man so Peter Para sa diyaya, para na ako kung sila gahi mo kung mag-oras. Para na ako ubang na yung bars, buto na nisa sa time limit. Hindi ko niya, repeated. Sa round 1, ari ko ni Juan. Una, consistent iya round 1 kaya paguman kay iya. Pareha sila lapas sa oras niya. Dili ko sa round 1 kaya consistent niya. Kaya ang punches speed mas dagan ang punches niya. Sa round 2, dili ko ni Orange ka. Iya, puro sit up sa round 2, then dili kay. Dagan yung punches. Sa round 3, nag-choke siya. Pero at least na siya naka-lines niya. Agent Orange magod kay lapas magod sa oras. Kaya na may rule, nakalapas sa oras. 1 minutes na